Hello guys, this is Felix Albutra and I have a 7 years experience of being a virtual assistant. Okay? So before ko put up og kagalingon ako nga business, I was once a virtual assistant since 2010 up to 2017. Actually up to 2018 kay atong time nga nagsugod na ko sa kuang business. VA man gyapon ko atong time nga di pa kusog ang ato ang store. Okay, so akong gustong i-correct ang mga mindset or mga pagtuo, assumption or sa tawag na sa ubang nga mga tao nga you need to be an expert before ka mahimong virtual assistant. Okay? So in which kana siya guys kay dili gyud siya tinuod. Ang pagtuo mo gud sa uban kay dapat daghan kag nahibaw-an, daghan kag skills para makuha ka sa pagiging VA. So, ang sa akong i-consider mo, akong i-share sa imo is kanini ang gitawag na to nga website nga onlinejobs.ph. This is owned by John Jonas. Way back 2010 kami ang mga pioneer nga members ani ang onlinejobs.ph kauban sa fiverr.com. Ang usa sa mga technique nako sa una guys para kakuha kog mga clients diri sa onlinejobs.ph is manhig jud ko diri sa ubos. Mato ka diri sa onlinejobs.ph.com dayon naog ka diri sa ubos, diri ka sa workers. Diri sa workers guys, na-marka diri job search. Search mo diha. Diri mo makita ang current nga mga posting sa mga individuals or companies nga nangita og skilled virtual assistant. Okay? Na social media manager, na graphics designer, na backlink outreach specialist kini siya part din siya sa SEO. Excellent pay for WordPress developer, WordPress designer, Google Ads, Facebook Ads excellence, TikTok shop account manager. So imong mabantayan guys, dili siya ingon nga daghan kag requirements nga skills ani nga kuan nga mga jobs. So pili lang kag isa or duha nga imong i-familiarize. Okay? Ayaw sa i-master. I-familiarize nimo kay ngano kung imo nang i-master kada ba na ka daghang experience karon kay wala maka-experience i-familiarize nimo. Okay, so pananglitan social media manager akong gustong applyan, i-search nimo sa internet unsay mga tasks sa ka social media manager. Ini-approach nimo kay simpre mangayop na sa portfolio dayon patan og interview kanila nagpaka-experience. Usa sa akong technique sa una guys nga akong ginabuhat ingnon nako ang nag-interview, sir sulayi sa kudaan within 1 week or 2 weeks pag dili ko mahimong asset kanang word nga asset sa imuhang kumpanya, pwede ko nimo tanggalon. Ikaw na bahalag bahan ay naa sa kuan sa inyong kuan sa inyong sa ano pagstorya sa English na. Para nalitan mo sugot siya sa imong giingon sa interview. Sige, tugtan ta ka niya bla bla bla. Focus jud ka diha. Then make sure nga i-deliver nimo ang imuhang work to your highest kuan capability. Daka importante gud consistent. Kaya usa man gud sa tan-awon po sa interviewer ninyo, dili lang kay imong skills, ang imuhang attitude, ang imong consistency, ang imong dedication sa trabaho. Muna usa sa mga qualities nga ginapangita po sa mga HR. Kaya di ba sila gusto og mga trabahante pag nga mo tilaw lang ni mahawa dayon. Okay? So dapat within 1 week or 2 weeks, balag free. Okay? So kanindot na guys, kay natagaan po kag opportunity sa real nga world sa VA. Meaning mura kag OJT ba nga way bayad, makagamit naman na sa mostly sa mga kuan, mga companies naman sila gitawag nga mga tools. So kato mga paid tools o premium tools, ma-experience po nimo to nga walay bayad. So ano lang guys, focus og isa ka skills, i-familiarize dayon pangita og nag-job post nga related sa imong skills, diha ka focus. Usa lang ni ang onlinejobs.ph para makakita ka og mga clients. Okay? Of course, dapat na kay laptop, na kay kusog ng internet. Okay? So, another tip di ay kung usa ka kang klase nga kuan, usa ka klase nga VA, mag-post po kasi mga social media og mga related pod nga trabaho nimo sa VA para kung mag-search siya about you, nadali siya kahibalo po nito hana di ay. Kato na guys, og nanginahanglan kag laptop, doo lang mo sa PC Fix. Need kag internet connection, chat lang mo sa Unilink. Okay? Bye!